Maayong buntag mga higala, karong adlaw gusto lang nako magisgot og seryoso nga butang. Kita tanan makasala, usahay gamay lang sama sa pagsulti og di maayo, pagpasakit sa uban, usahay dako sama sa paglapas sa sugo sa Ginoo. Pero bisan unsa pa nakadako or unsa pa nakagamay, kabalo ko nga aduna gyud paglaom. Kung makasala ta, ang atong bation mubugat ang atong kasing-kasing. Murag walay kalinaw, walay kasiguruhan, apan kana nga pagbati mao nay pagpahinumdom nga kinahanglan nato maghinulsol ug mobalik sa Ginoo. Unsa man ang paghinulsol igsoon, dili lang sa pagpangayo og sorry. Ang tinuod nga paghinulsol mao ang pag-angkon sa atong sala, ang tinguha nga dili na mausab ug ang pagduol balik sa grasya sa atong buhi nga Ginoo. Igsoon, hinumdumi ang Ginoo maluluyon. Bisan unsa pa ang atong nabuhat, andam siya nga mapasaylo. Basta tinuod lang ang atong kasing-kasing. Ang importante magampo ta nga matinud-anon, basahon nato ang pulong sa Ginoo ug kung mahimo, mangayo ta og pasaylo sa tawo na atong napasakitan. Igsoon ang kanindot lang igsoon nga ingon pa sa Romans nga gidemonstrate sa Ginoo ang iyahang gugma sa patag usa kanato ug namatay siya alang kanato sa panahon nga makasasala pa kita. Ang reality igsoon lami kaayo nga mangayog pasaylo, lami kaayo nga change atong mind, lami kaayo nga atong itutok atong mata sa Ginoo. Kay nasayod ta nga nangayot nagpasaylo kay tungod kay nanay kapasayloan nagihatag ang Ginoo sa tuwa tungod sa iyang gibuhat dito sa krus sa Kalbaryo. Igsoon ingon pa siya sa Romans 2 verse 4, the goodness of the Lord lead us to repentance. And I believe this, igsoon, nga tungod sa kamaayo sa Ginoo, ang atong kasing-kasing, atong una-una og kinatibukan na kita mo maghinulsol gyud sa kamaayo sa atong buhi nga Ginoo. Mga gigala, siguro kung gibugatan ka karon tungod sa sala, ayaw kahadlok duol sa Ginoo. Walay sala nga mas dako pa sa iyahang gugma. Igsoon, padayon lang unta nga kaning pulong makatabang kanimo nga ang imong kasing-kasing manginabuhi sa kalinaw nga gikan sa atong buhi na Ginoo. Siguro ikaw man na napay nabuhat na mali, kasipyatan, kapagyasan, duol sa trono sa grasya sa Ginoo kay andam ang Ginoo nga dawat pasaylo magigugma kanimo kay sukad pa sa sinugdanan gihigugma naman ka sa Ginoo. So, nalaygon ang atong buhi na Ginoo, padayon diha sa iyangon.